Hey students, welcome to our CA3 Week 10 Day 2 video class discussion. And for today's video, I'll be discussing hierarchy of behavior shaping tools. So last meeting, na-discuss na ako itong behavior management, no? So karon continuation ni siya, nya mo ni mga techniques na dre mga different methods nga ginagamit in order to gitawag na to nga mahatag nga ma-develop gyud or ma-rehabilitate matabangan ang katong gitawag natong mga residents para ma-transform sila, para igbalik nila sa komunidad. They are equipped, they are ready. So to those viewers no who are new sa atong channel, I'm Sir J. So you're so welcome here, and without further ado, let's start. So behavior shaping tools or BST. So is employed to strengthen the learning process and the practice of more adaptive behaviors within the social environment. So kining BST class or behavior shaping tools ginabuhat ni siya para mapalig-on ang pagkat-on nga sa mga residents nga gitawag natog makakuha sila or naa sila ma-develop, which is ang gitawag natog adaptive behavior. So mingin tag adaptive behaviors, whatever changes, whatever kanang ilang mga pagbuhaton nga transitions, they can adapt. Kumbaga mahimo na silang flexible. Kay kung gikan manggod sa community, ang kining resident or kining inmate gikan siya sa community, naka-violate siya sa law, nahatul na sentensyahan siya, nasod siya sa usa ka gitawag na to jail facility or any facilities, na transition nga buhat from gitawag na to nga free life to gitawag na to limited life. Kay syempre kung naka sa sulod sa presohan, dili jud ka free, di ba? So diha pod na kay mga struggles nga gian, reformation. So nay transition. So diri sa behavior shaping tools ginatabangan sila nga maka-adjust sila didto sa sulod sa kung asa sila nga gitawag na to therapeutic community or environment, maka-adapt sila. Nya didto pod gikatunan sila sa previous discussion nato yung mga phases, 5 ka phase para transition na pod nila para pabalik. So kumbaga gikan na pod sila sa sud nga dili sila free, inigawas na pod nila, balik na pod sila free. So dire gitudloan sila nga na sila adaptive behavior. So kumbaga from transition to transition, they are equipped or prepared na sila, dili na pod sila mabaguhan, makalitan nga para malikayan nga di na po sila makabuhat og mga bati nga mga butang. So muna siya concept ani. So the major tools of the BST such as talk to, pull up, dealt with, haircut, learning experience, general meeting, and expulsion were developed as a means to correct behaviors of the residents that violated the therapeutic community norms. So kiniya siya kining talk to, pull up, dealt with, haircut, etc. Muna sila ginabuhat nga kaning behavior tools ba. So shaping tools, mga tag shaping tools kung unsay they will be formed in accordance nga they should follow all the norms that is set para sa ilang kaugalingon. So kining mga norms or gitawag na tog mga moral conducts nga ginabuhat or i-train sa ila para ni sa ila gihapong kaugalingon nga matarong sila. So gitawag na to nig i-follow ni siya kay para gitawag na to nga dili sila nga malihis na pod or masipyat na pod sila or mapadayon ilang past mistakes. So the hierarchy of behavior shaping tools will serve as a guide to determine which of the tools are appropriate to be used based on the severity of infraction or violations committed by the residents against the teacher rules as is shown in figure. So kining yung tag hierarchy class level. So depending upon the violations kailang nabuhat. So sama ani karon atong i-discuss ang talk to ug ang if wa ko masay pull up. So murag duha ra ni sila karon ato ra ning anam-anamon para mas mapasabot nato sa inyo ha. So diri man naapoy example nga ipakita. So kung unsay depende sa ilang violation, unsay ilahang nabuhat, mao sa ni sanction na say sanction kumbaga. So diha pod i-train sila. So i-remind sila kung asa sila nasayop ug nganong nasayop sila ug unsay ilang angay buhaton para matarong nila ilang sayop ug unsay ilang buhaton para di na sila gitawag nga masayop. So mao na siya. So ari taon na sa talk to. So unsa man ni siya? So a talk to is an outright correction done by a member of TC community to another member who has done a minor infraction but it is not aware of it. So kumbaga ang kining talk to pakig-istoryahon sa kapwa niya ka na naadira within sa sod sa therapeutic community, iya tong istoryahon ang tao nga nay gitawag na tog minor infraction. So dili kani siya dako nga gitawag na tog violation sa norm diha. But sayop siya pero di lang siya aware. Kumbaga wa siya nakahibaw nga nasayop siya. For example, si A
gitawag na to nga wala siya nga nanilhig niya kay bawo siyang obligasyon to niya. So possible dili siya aware pero kay istorya siya siyang kauban nga bay panilhig bay ha kay kanang mao man ni ato ang trabaho atong part diri. So kumbaga para mapahibaw siya. So napay dire kuan. So it is a friendly reminder or advice about an acceptable behavior and must be done privately. So dili na siya ingon ipakawawa nimo nga oy kanang wa man ka magbuhat sa imong trabaho kay ba man kang trabaho na ni ganahan ka ma-reform diri nganong wa man ka nag-usab. So kana inana siya di gid siya maayo syempre nagpakawaw kaniya at the same time di na naganahan maminaw na oo naman na. So dapat siya privately gingon pa friendly reminder. So when we say friendly reminder inamigo nga pagka istorya lang. So ginabuhat na siya in order to ang katong tao nga imuhang istoryahon maminaw sa imo at the same time ma-reform sa siya. Kay walay tao class nga dili mo salig sa amigo or amiga mo bitang natay gitawag og amigo or amiga. Di ba? Kay dali ta maminaw ta nila kung naslay mga advice ato So maminaw kita kinabuang tinarong na ba? So di ba? So kana siya ginabuhat ni siya secretly. So during a talk to the resident is made aware of his and her negative behavior and the result it may be have on others and environment. So kumbaga ang usa ka tawo nga nasayop or usa ka resident na sayop istoryahon siya sa iyahang kapwa member, ipasabot sa iya asa siya nasayop ug unsay possible nga epekto ato iyang sayop nga nabuhat sa uban nga kauban niya dito sa community. So dili na para i-discriminate siya kundi para mahimo siyang aware or makamatngon siya nga sayop iyang ginabuhat. Para gitawag nato nga matarong ang iyahang actions, makoreksyonan siya. So kumbaga tinabangay gid ni nga ma-develop. Kay puhon-puhon siya na pod nga gibadlong, siya na pod toy mamadlong sa lain. So dili man ni pagpamadlong para i-remind sa imo nga nasayop ka. Nagpamadlong ni para i-correctionan ka. So sama na mo diri nga mga instructors ninyo. So bisan pag naabot na mo sa 4th year karon, kamo nga mga 4th year nga naminaw diri sa atong klase, dili bot pasabot 4th year na mo, all knowing na mo. Pero makaingon ko kumpara sa 1st year, 2nd year, 3rd year, kamo ang pinakataas nga level. But isip na sa otoridad, kami mo badlong gid mi kung necessary, mga saba akong kinahanglan. So, mo remind sa inyo akong kinahanglan. So, because that is our obligation. Isip friend ninyo, isip sir ninyo, isip ikaduhan ninyong ginikanan. Diba? So, mao na siya. Pero kato si Mama Lenny, atong kuan. si Mama Lenny. So, the feedback given to the resident who committed mistake is done in a positive way. Dili negative. This is to evoke awareness on the part of the violators to avoid committing the same mistake and be given heavier sanctions if done in the future. So, ang purpose gid ani class kining tokto nga istoryahon siya inamigo nga pagka-istorya para ma-remind siya kay kung mabuhat na sa ninyag balik ka na nga sa you possible mas dako ang iyang sanction or ang iyahang kinang gitawag na tog punishment sa iyaha. Namgi punishment kay para man ma-remind, ma-aware. So, imo siyang gitabangan nga gitawag na tog aware siya at the same time malikay siya para sa mas dako nga sanction kung masayop na pud siya. So kumbaga makatabang gyud para matarong siya. So mao na siya. So sa talk-to class importante kini siya kining talk-to class dili ra ni siya applicable sa limit lang nato sa gitawag nato nga adto sa therapeutic community. It is applicable sad sa sa ato ang mga classmates. Kinahanglan nato ni i-apply ning talk-to class. Kining talk-to class para sa mga amigo nato, sa mga classmates nato. Kana mga classmates na to magtinamaran, dugay mo sud sa klase. Kinahanglan pa istoryahon, hoy, sud na mo. Si sir ninyo magsigig huwat. Or sa mga instructors ninyo, ay nyo buhata class. Ayaw irason nga busy mi sa thesis or whatsoever. That is different subject. And sa board examination, believe it or not, CA or correctional administration is one of the subjects nga taas kay grade daghag na hagbong or diha na hagbong. Kay nga naman, para nila balik-balik ang topic, probation, parole, GMP. Tinuod class balik-balik because mao man na nga subject. So kung di ka naminaw class, tinuod lang. Mubita nang bisag inani class, dili ni siya definition of terms tanan, pero i-explain nako ngano man, dili ang goal para mas nag-o ninyo, kung dili makasabot mo sa concept kung unsay naani nga topic. So kana siya class importante gid kayo. So those who invest, those who plant will reap what they are planting. Nagtinanom jud mo class, remind na punta mo. Kung nagtanom og tinarong og kakugi sa karon nga nag-eskwela mo, believe me, inigboard ninyo pohon, you will reap that one. So siguro karon dili pa na mo sink in, malimot ta, kinahanglan tay remind mo nang si Sir J mo remind gid sa inyo pero mamintay nga class, focus gyud.
klase. Kay puhon class makasabot ra gyud mo tanan. Igdan na mo sa time sa moment sa board examination. Karon nga day class, this is the day nga inigkaudto maoy examination namo sa si correctional administration. Mo'y last part sa board examination namo 3 day. Kay karon kay 1 maron mo last sa board examination namo last year. So karon ka sang sa CA class at tinuod lang daghan kay nahagbong sila, dugay kay sila nahuman. Dili sa panghambog class nga to brag. Pero sa CA dali ra jud siya, pero didto gyud ka masangit sa kanang inani balik-balik tungod sa balik-balik mura kag malibog. Munong kinahanglang sabton, okay? So arita sunod sa pull up mao na toy concept sa tukto. So istoryahan nato tong mga amigo ha, nga i-remind nato sila by so ta sa klase focus ta atong thesis atong humnon tanan unyong mga kakulian sa pag-eskwela ato nang i-settle down. Okay, para makatabang, para wala sila sanctions or di lang mga hagbong mubalik na pud sila aning subject ka. Pull up. So a pull up is done as a result of lack, missed or lapses in awareness in a resident. So kini siya na ay gitawag na to nga actions ni or sanction na po ni siya. So all the members of the community are responsible to pull up minor infractions done by peers. So kumbaga, every therapeutic community residents are responsible for their peers or gitawag na itong mga kauban diha. Mapa minor or major infractions or sayop, ilahagin ni silang istoryahon. So it encourages honesty, misdemeanor, awareness of owning up to one's mistakes. So kumbaga, paangkunon, ang usa ka tawo paangkunon sa iyang kaugalingong sayop, dili siya mamahid sa uban nga tawo. So this is done when the violator is unknown and must be validated first prior to bringing up the morning meeting. So before pa to sa last discussion na to, di ba na-discuss na tong pre-morning meeting o morning meeting. So dire si violator or so kung kinsa man nga tawo wala pa mailhan kinsa nga resident nakasala, ipatawag siya or paangkunon siya nga siya mismo mo raise up. For example ani dire susod is ang CR na nag-CR dire, ang abot ana. Na nag-CR kinsay wala mamlash. So kana ang pagpamlash basic na siya. Pero naagit tawo nga masayop ana. So paangkunon kinsa may nasayop, kinsa may wala mamlash didto tug-an na lang mo. So kana siya mga disminor man na siya. So kana siya dili na siya angay nga action, so ipatawag na siya. So pull-ups create a certain degree of dissonance of guilty party whereby there is strong internal conflict whether to practice honesty or to continue live in a lie. So dire sa pull-up ginapaangkon kung kinsay nakasala para i-determine nga unsa man imuha ganahan magka ma-reform dire. So magkat-unta nga magpaka-honest or pilion nimo nga magarab ka mo deny ka. So kumbaga character kay ang kini atong topic behavior shaping tools. Kumbaga kining talk shape pull up katupang uban nga future topics na to ginabuhat na siya kini mga shaping behaviors para mapatarong gyud ang usa ka tawo. So when the resident is able to overcome the impulse to lie and start practicing honesty, his commitment to live by the thesis standards increases. So kumbaga ang usa ka resident nga makuha or ma-overcome niya ang pagpangpangarab nga moangkon siya magpaka-honest siya nga moangkon siya oy ako bitay na libang diha bay wa ko na flash. So kana siguro maawaw siya gamay pero una-unaon iharan lang sa di siya maawawan kuha siya magbuhat. Pero ang function pinaka main focus ani is magpaka-honest. So kumbaga you should take the full responsibility of your own consequences. Kumbaga diri sa inyo like naghimo og video discussions, walay distractions kay focused, walay makadistract na uban man gud sa meeting mag-discuss ta mangutana out of the topic or daghang distractions like asa mua pinaka-encounter ginako class isip nagtudlo class or mangutana mo sa instructor internet connection mawa agad didto sa eskwelahan ang san saba lag na mga uban instructors nga dili mag-abot kay puro dagkog tingog. So nay mga inana nga mga function. So nga gitawag natong mga instances no nga maka-distract. So by diri wa ko maingog nagpakamaayo ko kun dili I'm doing my part para mabuot mapaabot gyud sa inyo nga walay distractions. It depends upon you na diha kung nagpa-distract sad mo. Kung naamo dira nag-inig ka magsiro mog tabi or wala lang mahuman ang klase para ingnon nakahuman sa video. So kana inyo na nang kaugalingon nga responsibilidad. Basta ako diri magpaka-honest mo nga kung nakakaton ba mo or wa mao nang mag-open ko sa Google Meet ngadaan ko mangutana mo na may pangutana mo chat mo sa group chat mo inana agid class magpaka-honest ta. So the resident receiving the pull-up is expected to listen without saying a word. Assume that is valid, quickly display the corrected behavior and express gratitude in receiving it. So kung ang tao katong natawag ipabadlong nga nabadlungan or paangkunon
Istoryahon siya. And dili siya patulubagon. Kay lisod man na mag-away naman na padong. Dapat ang katong istorya mo istorya ang usa ighuman niya, ang usa na pod mo puli. So magpasalamat siya nga gibadlong siya kay meaning concerned ang iyang isig ka resident nga mabag-o siya or kita magtinabangay. Sama sa tuwa class, kung di na nimo badlongon imong classmate nga nagpabadlong, butang ta lang na ay formation ta gibuhat. Magpabadlong gani na inig kahuman ana class, problema gina ninyong tanan. Dili gina problema sa usa ka member. So, problema mapabadlong sa usa, problema ninyong tanan. Mistake of one, mistake of all. Sa ato ang OGT, di ba, naka-encounter ta na kausa or kaduha. Kay wala naman tagi-alaw ato paghuman kay brag na naman toy lahi nga mga pamaagi. So kana siya class, munang badlongon gyud nato isi nato kauban kay para ma-rehabilitate ta tanan para matarong ta. Applicable ni sa atong kinabuhi. So after one member did the pull up, other residents who want to show concern can make elaborations to give emphasis to the infractions and concretize the admonitions that need to be delayed to the violator. So, 2 or 3 elaborations are ideal. So, muna later on sa topic. So, too many elaborations are discouraged as they take so much time. As well as, focus should be given to the behavior, not the person. Nindota, focus should be given to the behavior, not the person. It does kay bot pasabotan na bisan pag unsay past nga nabuhat ang tawhana nganong nasud siya dira ana nga community di na magmatter. Ang magmatter lang dili ang person kundi ang tao kung unsa na iyang giakaron kay puro man diri rehabilitate, puro ta diri gibag-o. Kung ikaw magpabadlong atuan na tanang problema, kung ikaw magtinarong ato na tanang kabulahan, ma-develop ta makagawas nagdali diri. So much better nga ato ang katunon nga dili ta magpabadlong. So it is meant to raise awareness, not to punish or embarrass the violator. So ang purpose aning pull up dili ka para pakawawan. Uy, sayop ka. Kung dili mahimo ning makaymatngon sa iya ha, at the same time sa laing resident nga inana day patawag day ko kung masayop ko. Nya dili pod siya angay kam apil ako mga kauban. So kumbaga dili pakawawan pat ma-aware siya nga dili angay ang buhat para mag-usab siya. So mo na purpose diri. So personal attack, shaming, or the use of racist language are strictly forbidden during pull-ups. So bawal ang katong magpatawag, bawal to niya singkahan kasab ano bugua ginimoy kanang sa mangkay kanang kuan man ka inana. So bawal na siya. Bawal ka magpakauwaw. No? So it should be emphasized that pull-ups are done out of responsible love and concern to avoid creating negative feeling during the process. So out of love lang yun. Nga all things class work for love because all things gani nabuhat through love by our God. All the world, the universe, everything are created by the love of God as well as kita. So we should act in love because we are made out of love. So diri class kinahanglan nimo dili ang usa ka tawo nga nakasa imuha nang suway kuno nakasa imuha sige kasaba. Di ba di na maminaw nimo. Pero testing ito naro nga istorya pinaagis gugma bay pasabot ka nga to di hinigugma ta ka kamo mga estudyante hinigugma ta mo. Mong gibadlongon ta mo, mong tudluan ta mo. Kay para ra gyapon na sa inyo, di na para sa kuha class. Okay? Sama sa mga instructors ta ko sa una. They did their best para namo. Naasa mi karon, naabot na mi ani. Kamo na pud pohon. So in a situation where no one's stood and owned up a negative behavior raised in pull-up, the resident doing the pull-up will narrow down and the pull-up to make it clear, specific, and stating the place of time of the occurrence. So kung agi mo tugan, mo to specify na dito kini na nasa CR ining orasa kinsa man nganong wa man mo ng flash ina na mo na. So para mas makonsensya to at the same time mutug-an to ang kinsa na sayop. So in the event that nobody stood up and show it up, the resident doing the pull-up will instead ask the community to stand and there he or she will deliver his pull-up addressing the entire family believing that the violator is responsibility of the whole community. So muna example ani. So last 2 slides, basahon na lang ako ni para mahuman na ta. So example of pull-up. So the moderator asks for someone who has a pull-up. A member raises his undeclared, who among my brothers and sisters did not flush the toilet after using it early in the morning. So kumbaga giklaro kay no kano sa na commit kung kinsa man pod. Kinsay wala nag-flush sa toilet or sa kwan. So sa Tagalog pa, sino-sino sa ating mga kapatid na naririto ang hindi nagbuhos ng tubig sa palikuran or kubeta pagkatapos gumamit kaninang umaga. So a few people stood up and admit the pull-up. The resident doing the pull-up then gives his or her admonition or advice to the violators. The moderator asks for elaborations. So kumbaga, naay mo stand up diha usa ka kuan member sa gitawag nato nga community or resident. Kinsa man gyud nag-CR dire nga wawang flash na natoy mo angkon kay
Kibaw sila, di sila mahuman unless nga dili pod mo angkon kung kinsa dinha ka sa ikahuman sa nanay mo angkon, istoryahon siya nga sayop na imong gibuhat og ayaw na otruha. So all the members attending the morning meeting must raise their hands to show their concerns. It is noted that a question must be asked mentioning the circumstances using 3 W's na ni. What, where, when. So kung unsay ilahang violation, asa na nila nabuhat o kanus-an nila nabuhat ang violation. So the violators are not allowed to talk or respond but just stand. So kung kinsa to'y nakasala, kibaw siyang siya nakabuhat, iyang buhaton is mubarog ra, di siya magtubag-tubag or mutingog, wala siya buhaton. So face the community and accept the admonition. So iyang atubangon iyang mga kaigsuonan didto and iyang i-accept nga nasayop siya. So the number of elaborations depends upon the number of pull-ups. The more pull-ups brought in, the less elaborations. So first elaboration mao ni. So brothers, sisters, we should always be aware of our actions. Going to the toilet is a routine activity. It must be that we should flush it after using to keep clean. So we should always think of other people who might use it after us. Kining elaboration class, mao ni siya kumbaga advice nga ihatag ngadto sa tao nga niangkon sa iyang kasaypanan. So muna pinakauna, imo siyang pasabton. So muna imong ang istorya, dili po daghanon kay murag discrimination na sad kayo, mauwaw na sad to ang gistoryahan. Second, brothers or sisters, whatever are wrong practices in the past are should be corrected here. So kung sa itong mga kasaypanan sa unang panahon, sa gawas patawa pata diri ato na nang usbon diri or tarungon diri. So we need to put our lives in order. So flushing the toilet is a basic action that needs no reminders. So kini atong gitawag nga pag-flush sa toilet or sa banyo, di naman na kinahanglang i-istorya pagtao. Kay kung tarong ka, or di ka, tarong ka nga tao, or bisang pagbuang siguro, mo flash gid siya sa iyahang hugaw. Kay siya may nagamit niya. We should always practice cleanliness and a good hygiene. Kay kung dili mo maglimpyo, pasabot ni dito class, di mo man limpyo, di ta malimpyo, puro ta magkasakit ta diri tanan, di ba? So number 3 or lastly, elaboration or brothers or sisters, the reason we are here because of some wrongdoing. So nata diri kay sa itong mga kasaypanan. So let us leave all those behind us and let us be aware of our actions and give consideration to other people. So wala man ta nagmatter na kay ingon man to focus on the behavior not on people. So dire ato na tong pambiyaan ang ato ang mga kasaypanan sa una og mahimutang mas magmatngon sa atong mga ginapang buhat para di po ta makaamong og laing tao at the same time mahimo po tang inspiration sa uban nga nagbag-o. So we should not impose others what we don't want to experience on ourselves. Before leaving the toilet, make sure that you have done what you are expected to do. Please be responsible. So kini siya class mga gipang istorya, kini nga mga pull-ups, nindot kay siya no hanay kayo. Kumbaga bisag ika-istoryahan ni magandang ka, salamat kayo kay nindot jud kay inyo ang pagpahimangno sa kuan, nalipat ra gid ko, nalimot ra ko. So kini nga mga tuktok pull-ups napanidagang sumpay. So sa next video discussion na nato na. So for now, I hope mga nakakaton mo ato and consider also subscribing and like pod kay makatabang sana sa tuwa para maka-reach out of other students, no? So karon nanatay mga viewers class from other schools. So thank you so much for visiting this channel. So God bless everyone. Thank you so much my students for cooperating. God bless and see you in the next video.